mayong buntag kaninyong mga igsoon. Niya si Alvin Sansis. Kaninyo igsoon, nagahimo ako sa nini nga pag-live. Doon ako'y mga ipaabot ninyo nga mga mensahe igsoon about sa atong nahimo natong pipila ka mga adlaw nga nabot sa punto igsoon nga wala ko nasayod kung unsay samputanan. Ni ako sa live nining taknaa sa kabuntagon igsoon sa dili pa ko mag-umpisa. Daghan salamat sa inyohang pagpaminaw. Labi na igsoon nga kining akong pagabuhaton, agig pagpaubos, agig pagpakita sa gugma sa mga kaigsuunan ug ingon usab sa tibuok nga katawhan sa tibuok Pilipinas igsoon nga sa ako karon nga pagahimuon igsoon nga nahimo na ako ang maong mga paghitabo ang mga butang nga dili angay nato nga pagabuhaton tungod kay nadala lang ta igsoon sa mga emosyon o sa mga hagit nga sa akong pag-live nga nahimo nako igsoon ang gibuhat nga walay pagrespeto sa pagtuo sa ato usab nga kaigsuonan nga mga Roman Catholic Church. Ni ako dinhi igsuon dili sa pagingon nga nangwan ko ninyo kung dili nangayo ko og apologize diha kaninyo igsuon nga sa akong gibuhat daghan ang napiktuhan o gani dili lang sa mga members sa mga Roman Catholic Church, apil na ang akong mga pamilya napektuhan usab mga igsoon o dili lang usab sa mga akong pamilya o parente, labi na usab igsoon nga nakahimo usab ko nakasupak ko sa amo ang usab nga palisi sa among simbahan nga wala ko nag-coordinate nila, wala ko nananghid. Kumbaga ako lang to nga sulo-sulo nga mga buhat igsoon. Daghan ang napiktuhan kay nagpadala ko sa mga emosyon o sa mga gibati nga gusto mo balos apan igsoon akong napamalandungan. Nakita nako igsoon ang dako kayong sayop nga akong nahimo tungod kay wala ko na nabalo nga natapakan ko na diay ang pagtuo sa uban nga nahimo nako igsoon ang mga butang nga dili angayan. Mo nagahangyo ko ninyo mga igsoon nga hinaot nga inyo kung mapasaylo sa mao sa akong gibuhat unta magbaton unta og respeto sa pagtuo sa uban. Kini nga nahitabo igsoon usa ka leksyon nga kita di ay nga naghupot sa pagbantala sa maayong balita nga hinaot nga ang gugma igsoon pumatig babaw na diha ang Dios pataliwala igsoon sa atong pagdala sa atong mensahe. Niya dili sa ingon nga nag-live ko nga nagpakaron ingnon ko dili kinsing-kasing nako igsoon nga nangayo ko ninyo apologize nga nakaamgo ko igsoon nga lisod nga daghan taw ang masuko, lisod kayo nga maglakaw ka nga tan-awon ka sa mga tao. Muna igsoon nga akong napamalandungan nga di ay kung makahimo ta og dili maayo sa atong isikataw, labi nagdaghan ang nangasuko apil na ang akong mga pamilya. Niya ako igsoon lubos nga sa inyo ang atubangan naghangyo ko ninyo nga unta nga madawat ninyo ang akong apology o pasaylo
tungod kay tao lang ko igsoon. Dunay mga kasaypanan. Gani ang Ginoo nagpakita siyang gugma bisan luyo sa atong pagkadautan. Nagpakamatay siya sa Kalbaryo sa krus ug tungod og alang nato. Akong kinsa ang muduol kaniya og mga og pasaylo, andam siya sa pagdawat niini ug sa pagsapwang kanato igsoon nga mamahimok tag niyang mga anak. Niya ko igsoon naghangyo sa makadaghan, labi na kay Bro Eugene Gapo nga sa among mga argumento hinaot nga iya akong mapasaylo tungod kay doon ako'y mga pulong usab nga nabato diha niya nga mga sakit. Nagahangyo ko ninyo mga igsoon nga labi na usab sa mga member sa Seventh-day Adventist nga ilapod kini igsoon nabati nga nasakitan sila igsoon usab sa akong gihimo nga dili maayo, nga wala ko sa ilahan nag-coordinate, wala ko sa ilahan nananghid ang mga desisyon igsoon nga pagdali-dali ang kasuko nga gusto kang mobalos mo nang ato mabasa diha sa balang kasulatan igsoon diha sa Magwawali kapitulo 7 bersikulo 9 nga ang kasuko nga ang tao nga dali masuko kinaiya sa taong buwang-buwang. Aminado ko igsoon nga akong gibuhat dili gid maayo. Muna nga nagahangyo ako kaninyo nga sa ako karon pag live inusab madawat ang akong apology, ang akong pagpasaylo, ang pagngayog pasaylo diha kaninyo labi na sa Roman Catholic Church mga member. Isa ra gid atong tumong igsoon hinoon dunat tay mga tagsatag sa kabaruganan apat ato ipatigbabaw diha ang gugma nga ginaingon diha sa 1 Juan kapitulo 4 bersikulo 7 ug 8 nga maghigugma ay kita kay ang Dios mao ang gugma. Muna ang ato ang ipatigbabaw sa ato ang kinabuhi diha igsoon. Nani ako dinhi sa IDP naghatag kaninyo og mensahe nga gi-accept na ako igsoon ang kamalian nga ako ang nahimo o nabuhat nga nakatapak ko og nakabuhat ko og dili maayo nga mga butang nga daghan ang nasakitan. Kini ako kining giangkon kaninyo sa atubangan ninyo mga igsoon nga sayop ang akong gibuhat